baby. Hi, hello. Kumusta ka mo? Yan, sabi yung alagad si Kanginan Jefon Morales. And then, my partner sabi na ko, Diri si Randy Dayan. Asap nila, always say a prayer mga kaisun. Unahon na rin itong pagpanalangin sa itong labang magagawang. Man importante, unas na lang itong magagawang. Thank you kay Lord. Sa maghihatag ka na mong grasya, matag-adlaw. Ako sabing i-shout out sa mga dito si Ma'am, si Lang Elicia. Almario, may kinang maminaw gini kada adlaw nag-agi na ko sila sa ang DYHP gikan panas kang unang radyo unang balita nila ni Ken og ni Arnold no Bustamante naagi diyan pita ug ngadto nas gabi kang Attorney Buin Alguno. Salamat kayo Almario no Elicia. Mao na may kala nga tong listener din napita sa Agos o sa mga tricycle drivers nga naminaw sa blato sa Agos. Okay, thank you kayo ninyo, thank you kayo labi ni Pablo. Okay, bueno so tampo ko nung hatagan og pagtagad no kaya pinadakin sa kababay napatawag lang sa nga Ludi kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano kay sonan ang atong singer si Ludi. Among problema bahin ni sa nag-abang sa amua ba? Among gipaabangan ang taas kay duha ra lagi ni sa amua. O kung ngano na problema ko ani, ingon magud ini ang mga panghitabo. Nasana ang pangako mo noong sinusuyo ako. Anong tamis, anong lambing, binibigkas ng labi mo. Ngunit kahit nagbago pa, Oy, sir, ato, sir. Kadiyot kay magawas ko, sir. Loy ko yawan man taan niyo, murag pulis man eh. Kinsa mo kadakpod? Sir, kadiyot, sir, ha? Unsay ato, sir? May gipangita mo? Kuwari, kining, oo, day. Doon ako ipangita. Mangita mong may abangan ba? Kanya may nakasulti na mo nga bago pa kung may pahawa ang nag-abang diha sa inyong taas. Abangan pa ba na ninyo? Oo. Sus, kuyahon ako ni mo, sir. Uy, habi na kong doon na kay dakpon. Mag-un ba ming minyo, God? Ay, nangita ko abangan ba para namang duha sa kasawa? Pwede ba mo tanaw sa iyong taas, day? Ay, oo, pwede kayo, sir. Ay, dali, sir. Diara, sir, mao ni siya sala-sala. Nya, diri, kusina sa diri, sir. Nailababo. Nya, kani, mao ni CR. Nara po diri saas, pero mao lagi, sir, usara kwarto. Okay ron eh. Duha ram sa mi kabuok. Saktor kayo ni namo. Mao ba, sir? Pilay paabang, day? Paabangan ni sa kong bana og 6,000, sir, pero ikaw man, ihatag lang ako ni mog 5. Kay, tiles mo sa ng CR ang naglababo, sir. Sige. Kamalay mo abang, ha? Wala may mong i-down on it, eh. Paan lang, sir, 1 month deposit, unya 1 month advance. Unya, ang inyong tubig ug ang suga, lahi sad, sir. Okay. So, mahatag lang ni mo daan og 10,000, ha? Okay, sir. Kano sa mo balhin kay ako pa man sa di balimpyuhan. Ugma, pwede kong kabalhin na may ugma. Pwede kaayo, oy. Ako lang ni balimpyuhan ron. Sige dahil, ugma, mabalhin na Ugma kong advance o deposit, mga, okay, 10,000, okay na ka na, 10K. Daghan niya ka kumpra ron, day. Di ka kwarta. Secret. Sekretarong markalog ang surprise. Na, uy. Dili ka kwarta. Saan ka na kay sugar daddy? Saan niya, sugar daddy sa imong mata. Sugar na, pero why daddy? Ay, tarong ba? Dili kay kwarta. Ay naay, ni abang sa as, mo abang, niya ni down, nihatag og 1 month advance, niya 1 month deposit. Nihatag siya 10,000, kay 5K man akong hatag niya sa abang. Mo ba? Hala na araw titan na urong na. Wa mo kapsulti na yun. Ay, nabalibarin na lang na, uy, ing na nga, na nakauna, nakadaw na. Pupida di ako na ba nakaila, day? Unyag kaila ni Mon, sa ako na, nauwahi man na. Nga, kay nakadaw naman eh. Naunsa man ka. Ugma, mubalhin na sila, imong balibaran. Pulis na ba na? Sige. Pulis din na. Kapsulti. Balibaran ko na to, eh. Unsa may trabaho na imong kailang mubalhin onda? Guardia. Ari, tas pulis, kay makatabang ba ni nato? Balibali na lang na. Unya namalhin na ang pulis nga miabang sa among taas, buutan siya ug gani nasuod na namo. Unya. Oy sir, duty lay karon sir? Oo, day. Palugli akong tarotat sa akong asawa day, kay
Murag wa ba mo sa hito din hila. Way problema sir oy, nakaila mas maam nako. Magsige mo may istorya sir. Oh, mo ba? Salamat eh. Sige, alit ako. Sige sir. Day. To na Sir Max. Oo, to ana. Ano ba nakituyo? Kung namutan na unta ko niya may nakailan ba siya sa LTO ba LTO? Na, tukan na noon. Inigbalik na lang ato niya oy. Oh, naunsagon mo dia, mingaw? Naik ka sir. Para balik dito ha? Tawag ko na ito mga barkada, ang mga batang San Miguel. Tawag. Sige, yung nga magbirkul ta. Okay, sir. Dali rin yung po ko na eh. Kaniyat ha. Birkol! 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 Hello, sir. Oh, okay. Ang salod. Tagay may diri ko sa kakahon nga bugnaw kayong San Miguel Pilsen, eh? Wala problema, sir. Matik! Wow, kabugnaw, sir! Bugnaw kayo! Mauna ako paborito! Basta birkul, dali kayo makatapok-tapok ang barkada, ha? Oo, ablihin na ninyo. Ayaw mo tutok na, ablihin na. Basta birkul, di yun na mawa ang San Miguel Pilsen. Sarap laging kasama. Oh, cheers! Cheers! Oh, mga batang San Miguel, mag-birkul na mo! Birkol! Birkul! Dong, nga na si Sir Max. Sige lang day may ikog man ko eh. Ay, anong maikog man ko? Ay, nakabuotan na ng Sir Max. May ikog lagi ko. Sapa niya, ay. Di ako ato, be. Murutay mong tuyo. Mangutan na kag naba si Kailas LTO. Unta day. Sige, akong atuon. Day. Ay, kumugod yan eh. Kisa lang ba? Ay, ang tilod day, nagyalbay. Oh, maningil na? Di ba parang tingbayan? Ay, di ko maningil, oy. Di ko maningil, sir, oy. Oh, usam day ang tao ni mo, tilod day. Ay, mangutan na lang gud unta ko, sir. Ako ba na ay tuyo nimo, nya maikog man, ambot kanong maikog siya, mahadlok siya nimo. Kay pulis lagi kuno ka, sir. Nanuwadlo ko siya ako, nade sa isa. Ay, uwa, good sir, good. Kana, ang iya untang tuyo nimo, mangutanan ta siya kung naba kuno kay kaila nga naa sa LTO. Kaila lang na idaghan. Ang sama mo kuha sa lisensya? Ampot lang ana niya, sir, uy. Ay, akong pasakon diri, sir, ha. Ahab, yun ang tawhana, uy. Sir, kadiyot, akong pasakon din niya, ha. Ano pa ba imong isultihan? Ano nga nula ko ito? Yan sa akab yan. Ay, ganong mahadlok bang tanabuutan nga si Sir Max? Padoon kaniya. Ha? Padoon ka, lakaw, adu adayon. Ano pa bang video? Naghuwato ni mo silang pultahan, no? Dugay-dugay ka diya sa putol ganito, ang malas ka. Silba kon. Nabagi kaila dia sa LTO. Kag lisensya. Ipatake sa exam. Ay, sunod nimong plano, nanamagoy kay lisensya. Driving man ang imo. Saba dia eh. Unsa lagi plano lagi nimo? Ano na ako yung motor god? Musugot ka para sa iyo. Ako lagi hangyong day. Ron. Walang taon pa yung abang ng taon kayo. Nga, kung sa ito yun mo ron. Bugas! Uy, problema! Ay, naga bugas! Tagaan ka, kaniyat ha! Pre. Aha. Ay, pre. Di na mo akong tuyo, pre. Oo, kwarta! Pila. Dili. Kwarta. Pre, dili kuan ba, pre? Yung kanang imong usa ka motor ba, pre? Budagan pa na, pre. Oo, kanang, dagan pa. Madagan na, kanandaan. Mas gusga na aning bag-o na kong motor. Daan na naong. Pero kusga kina. Ano, mapilito na mo? Di, pre. Patay ka palitan na, pre. Abangan, noan. Aha. Kuan ba, pre? Ako ang tangabangan, pre ba? Kay maghabal-habal na lang ko, pre. Kay lisod kayo ning na artas fitness bay, pre. Raay kay, pre. Wait daw sa? Lahat bitaw, no? Sige. Patabang ko niyo ba? Sige. Ay, pangkas. Ay, ayan lang, pre. Ako rin limpian niya, pre. Kadiyat ha. Kung ano kong yawi ha. Kadiyat ha. Salamat tayo, pre, ha? Mo na nang motora dong? Oo, day. Apil may abang nimo ana ni para sa iyo. Wa man sulti og pilay ay paabang day. Murag iya naman yung ipagamit ako no. Mas mahinuon.
Ako lihat ni pang ilisag mga gubaon pa kini ilisan ko ni kinang ito. Kuha naman kay nyata daw si Sir sa Abangas Bay. Ay, wa palagi oy. Ako bitong giadto. Ingon man dos ma'am, wa kuno Sir Max. Una na lang kuno sila sunod sweldo muhatag kay napikihan sa kuno sila. Ay, sige na lang ay. Pangyo lang sa nato kay basig na pa sila problema ba. Sige lang kay kuan man mag ano po mag habal-habal naman ko ani. Okay ra, ug sa sunod sweldo na sila muhatag. Gitagaan na namog chance nga sa sunod sweldo na lang sila muhatag. Kay nakatabang sa lagi taon sila sa kumbana nga makakuha og lisensya. Unya nang labay ang mga buwan, muupat na lang kabuwan ang ilang bayranan. Murag na balaka nami. Unya. Dong, unsa naman ni uy? Ika-upat na lang kabuwan nga wa pa sila kahatag sa bangan. Nah, paita. Ug wa pa nang paghabal-habal nimo murag napas mo na ta. Sige lang day kay ako rin ningil ron. Ako lang tarungon hospital ba si Sir kay basig makasabot siya. Sige ha. Aning ligid sila ha. Grabe naman sa sila uy. May kay na Sir magisapot man kaani. Ha? Bungol! Usaya to, uy! Re, aram do ka dool, re. Nagdool, re! Maningil unta ko Usay, sa Maningil! ko ang Sir kining mangmusara ko sa inyong bayranas bay Sir basig nanamoy kwarta. Ug okay naman Sir. Kuan, kining, wa pa mo abot ang akong kwarta, toy. Uli ha, kay project lang nga tukang uno na mo. Basing na may kwarta na naguma na mong hipos na drug lord mong tumbahon. Oo, lang. Bayad lagi. Oy, problema na Sir eh. Inalami og na kay kabayad Sir. Okay. Salamat sa pagsabot ha. Ako lang limpyuhan ako armas ba kay na ako ro'y tumbahon o sa ka drug lord. Mao ba Sir? Sige Sir, kana puman ka. Sige, aris ako ha. Ambing Sir ha. Usa! Arin ako Sir. Oh, unsa naman dong? Ni bait ni. Naunsa ka uy? Ngano ka kaluspad ko nimo? Tubig rin. Ha? Imna sa kong tubig rin. Pudali. Naunsa man day ka? Kakuyapon ka, halitoy. Naunsa ka uy? Mo na mo problema kay nahadlok naman hinuon ni Maningil. Pakiton man nig armas sa akong bana. Ikaw pakit og armas. Nang lus pa din taon na kumbana, oy. Maunsaon ni namo, mulima na sila kabuan nga wa gyud mobayad sa abangan. Unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Ludi. Hello, Ate Friends! Good morning, Lord! Thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Thank you, Lord. Salamat. Ba, good morning, Bang! Sige! Yes, dala ko kuyahalan. Sa ato po mga kaigsunan sa Kabisayan o Mindanao labi na gyud ng mga nagtrabaho diya sa opisina kinahanglan manginom gyud ta og Sed Panyawan Coffee Mix kay the best gyud kana nato imnon sa ato ang pagtrabaho sa opisina way kapoy di ka magdaghan pa tag mga bation sa ato ang lawas ay no tag Sed Panyawan Coffee Mix the best po da kay usapan na siya sa makatabang sa ato ang immune system nga nindot po da ato ang pamati sa atong lawas kapoy padington ta kapoy mo lawas padington ka unya ang imong trabaho muhuman gyud kun minom ka og Sed Panyawan Coffee Mix labi lang gyud sa opisina ni Kuya Nick Pipito, basta tulido Kuya Nick Pipito ay ang mga tao diha ang imnon Sed Panyawan Coffee Mix. Good morning natong tanan. Ate Pe? Okay, ako pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto nimo maod kihapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka makaon sa imong paniudto. Meron gihapon ng kapiis, sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong na problema
problema aning kidney o UTI. Ayaw na mo kaguol, di na mo angin mahadlok. Tungkol kay di na rin makatambal, makapaalibyo, makaayo, aning atong gibati, bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan ito mga kaigsunan nga may gamit sa tuwang Sid Liniment Oil. Thank you kayo inyong tanan ha. O niya, nasayon kita ako sa kagabitan sa tuwang Sid Liniment Oil. Tinuod yun siya mo. Huwag tang sa itong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, barikos bins, katul-katul. Kutong sa bataan, nilikay pag yun sa ringgi kung mo gamit sa tuwang Sid Liniment Oil. Nga tinuod yun nga, mutabang na to. Pero number 1 kini sa market, mga kaigsunan sa mga haplas-haplas lang. Ang tinuod nga Sid Liniment Oil, anhar yun na to. Mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Tinuod ang mga igsoon. Sa butika rin mapalit na to ang tinuod nga Sid Liniment Oil. Ha? Nagin na sa gawas, piki na. Kaya ang tinuod nga Sid Liniment Oil, duwa gina sa gawas. Sa butika rin na gibaligya, gams. Huwag na baligya sa lain. Butika rin na gibaligya ang Sid Liniment Oil. O di gali, nasa iyo sa gams. Pwede ka rin sa Facebook. Pistahan na to ang page sa Sid Marketing, may gala. I-type na to ang Panyawan Herbals. Nga, ayaw kalimot ka ang i-like na to ang page mga igsoon. Like yun. Okay, nga makita rin tanan ang mga genuine Sid Marketing products o ang mga Panyawan products sa Sid Marketing mapalit na po na to sa Shopee. Sa ato pa, wag na sa gawas sa butika rin ginagawa sa Shopee. Okay, Shopee, ulayo tas butika, watay pusugo, Shopee. Pero na butika doon. Butika rin yun. Diyan na din butika og Shopee, butika Shopee. Thank you ha. Muna na, kasabutan tayo na. Muna, nga-agree na ito gam sa itong suki nga tigabit ka ng lagam niya Okay. sa itong sa ato sa ganing drama. Si Eugenio Escala sa Sweet Baby Taxi. Iligat taga Bantayan Island din siya. Ano ba tayo? Bantayan Island, Eugenio Escala sa Sweet Baby Taxi. Og si Rami Katarinin. Maraming. Taga Wireless ba din siya? Luloy Monterio. Abi ko Monterio. Luloy Monterio. Luloy, sorry Lena. Pagkanado ko din. Namitiriyo, minugalan. Monterio rin si Luloy Monterio. Diyan sa Hugan Konsulasyon ni Gabs. Okay. Iliga. Dapat dyan si Jun Ridula. Sa Hugan, ato sa pagkapasaw na itong Parijuel, diha, Parijuel, Asido, si Maridixi, o Pidja. si Inday Beng. Yung mga bata na mga gwapa kay gwapo Gabs. Biliban ako. Nagdaga, tigapitan na si Linimit Oil. Si Jun Ridula, Dias Bedillion. O si Connie Manyos. Salamat sa pagsali niyo sa itong pagtugay ng plus. Si Linimit Oil. Bam! Good morning! Di ala to ang celebrity ko Dick Leo Soap, no? Ayaw ko makalimot ka doon ang mga sangkap ng glutathione, papaya extract, natural moisturizer, magpabilin kitang younger looking o kutis artista. At doon na ba mga dry skin or doon na ba ka mga dead skin? Doon na ba kay whitehead or blackheads ang mga panip? At doon na ba kay murag pugis-pugis, katul-katulun sa mga ato ang celebrity ko Dick Beauty Soap. Kompleto ka din sa mga sangkap para ani, ha? Ayaw kalimot, inig pangaligo ninyo, labi na una pa ka mamato sa trabaho. Nibalik naman rin ang mga tubig siguro kung nagwan-uwan naman. Ayaw kalimot, ha? Ilabi na diha sa hinatila, no? Ang ato ang mga contestant niya sa Feeling Guapo June 28, no? Thank you kayo, Sir Walter, pag-imbitan ka na to bilang host din ha, sa hinatilan si Bukarong June 28 Feeling Guapo 2024. Salamat kayo. O kini mga sakop sa BEC diri sa San Vicente Powers diri sa Sambagdos, ila pinanguruhan ni Brother Dani Lagahid, ingong manasab nila ni Bambi Nigre, Minda Diaz, tar sila Landong, Venus Costillas, Paul Serino, Bibi Gakasan, Armando Carcelier, Donald Villamios, Angelina Iligan ug Salvacion Sinamban. Ayo kalimot sa dili ka pumabato kamo sa inyong mga activities ang atong Celebrity Kutik Beauty Soap nga mapalit tamang sa butika o ang tatak, tanawag yun. Tatak Sid Marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, Gulyan, ang atong sender karon. Si Inday Lodi, Ate Pres. Ludi. Kani problema lang Inday Lodi, naalagin nga naglabang sa ilaha taon nga police taon Ate Pres. Unya, kitabangan niyang bana makalukati sinsya karon, ano sa abang-abang.
Uy. 5 na kabuwan, abang-abang niya, ngadto, inom-inuman lang sila, hubog. Nya ingon siya, unya ko bayar kung na ako'y kanang kuwar kay na ako'y kangunon nga baglord. Kasi mo kwarta ko ani, bayar na mo, paabot ang Baita. paita. Tingali Kita nakatabang yun niya paglo katog lisensya. Nakatabang. Ay mao na gisaligan. Nakatabang. Nakatabang, nakautang buot, nakakuan. Nakautang sila kabubuton. Oo, may gisalig no. Gisalig na, Ate Pres. Lisod. Lisod. Nya pulis ba? Pulis. Madok sila. Sorry dito. Sir, kanang Sino kay Armas? Sino kay Armas? Uy. Ga kuan. Ga limpyo si Armas. Sa kuya po, guda na ningel si Kuansi sa to, laan Litoy ba to? Litoy. Dodong Litoy ta. So, ang iyang pangutana, Gulyat, ang iyahang pangutana diri sa Tumoy, Saan ko nila? Dalawar rin ba? Lihog ka ba? dili sa malalim kay maatras, Kato, kani, na ako yung experience nga ni Gulyat, nga maningil ko, dili ko kapaningil. Ano ba? Abot ako dito, may nguray kanang sukaray ratong ko, kanang sukarat mo dugo-dugo, o niya, katong, ang ice cream, taga-ice bambina, ang katong cake. Maiko naman ako maningil, kada busog naman kong maayo. Ako lais ako, Ate Pres, katong naningil ko nga, binigadto na ko dito, magkubo ba ba eh? Di mo mabati. Binigadto na ko dito, uy! Magkubo. Nga, ano man. Sa, maningil ta ko dito, Gabulan ni mo wa. Di, huwag nagbrag, patira. Nga, pagsunod kong balik dito, Ate Pres, gabraaw, gabanti lang, way bra. Bra. Sunod. Pagsunod, wala yung tanan. Di, wala, ako nang birhan. Unya. Liha man yung bala. Siya, ihian. Bakit? Unsa? Saan mo ako sa? Di, sir, ihian lang ko niya. Bayot. Mulima na kabuan Gulyat nga wa na gyud mo bayad sa abangan. Ngayon sa may mong bato na kaya ko nung bana mo to mang luspad ko. Tapos pa doon, limang ka ng mag-limpyo-limpyo, 45, Ate Pres, 40 sinawa, 45. Kaya sana pa ipaambit na. sige, Pero dili paambit, kayo mo makayawan. Kung ari ka diri sa Salmo ni 21, verse 7 ngadto sa 9. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion no, I'm sorry. Sa 5. Dili. Aysa. Di sa 5 nang ako nabasa di sa 7. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran. Na pulo ka libot kanimo apan dili ka gayod maunsa. Magkita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mang dalangpanan nimo ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Laing paambitan aron inyong tamadasig ang imong nahuna inday. Ari sa Juan 15 versikulo 5. Na adiri gingon gingon din ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Ako lang kini padasig kanimo Mrs. nga kanang kaabang sa inyo nga pulis nga 5 na kabuan unya mahadlok mo maningil kay nigpaningil at tulgyod nga maglimpyo sa armas nga perting sinawa muna mukurog imong bana og maluspad in taon pagpaningil. Di masit ngali kada paningil nga atol gyud nga manlimpyo sa armas ug tuyoon gyud nga manlimpyo sa armas. Mamutawa pa ibaw palitan. Makadung siya ka padung na di ko niya armas, limpyo-limpyohan dayon. Ready mo na ito, May. Oo. Ito di ka bayad dayon ba? Gulaton lagi. Sige na yan, kay ba't sinay sniper? Mahadlok lang taon ang maningil. Hadlok eh. Unya. Karon ba? Unsa man? Unsa imo ang kaso? kaning kada sitwasyon ng ani ang bana manggoy maningil ang ay mga ayok ang asawa mo to sakon didto. Mo gapon tingali. Niato, bitaw, niato. Pagkato Bana asawa, gibalibaran og tarong. Mabutang sige. Sa katong pirmiro pa, mga usa ka buwan patubam ang awa mabayari, pero pag 5 na, mao na. ang bana ka ang asawa ka mo suwayo paningil unya yang istorya ko ng asawa. Ha? Suwayo niya istorya ang Ang asawa. ako asawa mo pagapon ngay. Asawa mo limpyo sa armas? Dili ayaw lang ng armas. Basta ang problema kay di mo bayad. Ano sa Ate Pres, Ah. kana sa Ate Pres, iduon na silang dako. Kana. Idool silang dako, sultihan dito ilang Kana. dako nga, sir, unsa man ni ko anjen. Madaot mo siya Ate Pres. Oo, kana no. Oh, kay pulis man siya. Pulis. Madaot ko siya, bisag unsaon pa na niya. Pero para nako kung sa moduol sa ilang dako, ya sa klaro nga unsa man sir kanang di gyud mo mabayad. Oo. Mag-unsa man tayan Ayaw ko yung nonsad. Di man tingali matabong ako. Unya maingon na. Oh,
Huwat na mo, dako kwarta. Di. Mubayad ito ko lang kwarta mo. Oo, Ano man ano? oo. Pero sa ako nangingon, suwaya ko no, ayaw na pasaka imong bana day nga maningil. Ikaw lang ko no may pirming anto day kay ang bana mo kung tumoy naningil itong luspan. Suhido Ah, sawa gusto yung asawa noon. Ay lang din eh. Si una, bilungan Bisa mag-asawa kung mubayad siya bayad. Ano ang asawa? Sabi sabihin, tahan ti ka rin. Ani na lang. Ani na lang. Sa ako lang. Ani na lang. Ato man na sa murag punto paningil na to. Atong hisgutan no. Sa punto Punto bayad. sa punto illegal. biblical mo na Illegal. akong istorya mo na Punto legal. sa punto biblical mo na akong istorya ninyo kay matukan ni Jesus wa ka mo mahimo kun wa ko karon Yun. inig paningil ito malimpyo ka armas musaka ka asawa limpyohan ka po ka armas ako mo to maningil ko dito Lipihan mo siya. Salamat mo naman ang dito naman noon Kung ako ay pasol, Tihan. Areme